Na Bert, wa pa na ako scroll na ba? Ito ba? Ay, marag scroll. Yo, what's up guys? Mga pobreng ko isa ka po. Mayang hapon, nag-overtime sa mi guys kay para makapalit mi buwad. Buwad og sudan og mga unsa pa diha, mga bugas. So okay guys, nagbutang tag suga guys okay para di ta madukdukan sa gabas ang atong kamot. Madukdukan ang atong gabas kamot. Para hayag sa siya ba. Kauban og maniho nag kuan. Amo ang mga tabo-tabahong ginagmay kabasin nagko. Zero ang eskwelahan.
naman. Pan.
Ha? Tulog. Tulog ka tulog. Tulog ka tulog. Dua perisan. Angin, tulog. Tulog po. Kini. Tulog ka tulog. Ali, dua lah. Ha? Dua tulog. Tulog. Tulog ka dua. Tulog. Okay guys, finish na naman guys. Tulog. Wan. Yo, what's up guys? So, mamainit sa ta guys. So, salamat kay sa mga engineer nga. Buutan nga mga engineer guys. Binlan may kape ba niya. Binlan sa may biskuit nga nagmay ko. So, mamainit sa ta guys. Timplas kong kape guys. Yan, balik ng trabaho guys. Saan niya eh? Lunod naman ako. Ang ngawa sa mga opisina guys oh. Engineering department guys, bingaw guys. Namirag yung duha sa kauban na overtime ron. So balik ta dito kay magtabas na sa tag plywood kay para ato ang butang sa tuang gihimo gani ha. Ani?
o Ah, lechon na. patay ni? Oh, ano na? Ano lechon?
Dismiss. Ay, sa'yo boy. Ano na oy? Kapoy, sip sayo ko eh. Bagan. Di ba mga okoy? Mga ka-okoy sa kabo. Ito sila mga okoy. Scroll, scroll mo. Ayun. Mas play mo na ako scroll. Engineer na ba? Singahan kung muna pa to. Awa to? Snack to ni. Kaon ta? Uy guys, nakapadayin mo rin guys, kalimot mo ko guys, nag-vlog mo rin ko guys, oy. So kuha namin guys, i-post namin kay hapit na mo ang takna sa oras nga alas 7. What's up guys, out begin me guys, nga salamat kasi iniwang pagtanaw sa kong vlog nga pinubrir guys, oh. Alas 7 guys, alas 7:04. Military time man eh, alas 19. So mo out ko kay uli na ko akong mga bata dito naghulat na to. Thank you ko no. Yun. Salamat sa mga nagsaba out. Sa kong baunanan kung mga tubigan kung lacquer may kapis kabuo kung yung dalon siraan na yun manilaklak dasok. Ano yawin mo? Yawin sa opisina, engineering ba? Ako na ilak. Oh, ilak ako. So mag-lock ako guys kay sa mong opisina. Amo lang susidaan ang yawin basig na-resort ba ni masiradaan ninyo. Close. Pulak ngit uy. Ay yaw uy. Ito sa ulak. Dili na ko tama na akong vlog guys. Salamat yung tanan dahil guys ha. Salamat sa nang tanaw guys niya ug sa so kung tanaw lang guys uy. Mas ako matano uy.
So nalataman guys, ug ako mga bata nagpaabot na. Asa na ilang papa nga dugay man ka uli. So bye bye, salamat ug amping ng tanan.